Dugay-dugay na ko ning baya. Antod karon upa yung kabang ba? Sige na kung sasaad na mo abang ko niya. Namaya na ko. Wag yung batuman. Saan magud nga. Mabira mo sa kuan gud. Tagay. Kinig yung mga uban ako nga barkada makatintal ba? Ibis na ako ibayad sa abang. Di na lang madayon kay mabira man sa kuan. Tagay. Now mga rito baliban ko sakto jud kay sa wa pa jud ko kwarta. Saman mo abang na ka kay dugay-dugay na ba to? Kuan dudong tukong kanang tadi sa paggayon nga sa kwarta ko kay utay diha bay kwarta na ko pero na ako bang nagamit. Sige, mabalik ra ko Miyerkules. Nanalit kay kabayad dun kay Miyerkules naman ron. Suruan jud ko ron udog tukong kay kung saan ko ning pulis. Man goy ikubayad din mo karon. Tayo ay tayo ko nga. Man goy hatag din karon na mangawat ko nga ihatag mo nga man ko kota. Ayo. Ano boy tao? Asa mga to? Uy, siguro tukong. Sinuwa din balik ka na. Ay maningal sa karong ito. Ang maayo mo sibat ng dito ni. Sibat ko. Tago ko. May tao ya. Sibat siguro to. Kato namang motor ang kuhaan. Uy, kuha naman ako motor ya. Siguro mag ako motor mo yung kuhan. Kuha kayo ko bayad sa kuhan. Abang. Ako garo ko dito kawan. Ang motor lagi, ikuhang ludong tuko. Suko suto siya kay wako ka abang sa balay mo tong ang motor mo iyang ikuan. Dira. Taya ni wa na ko sakyan ni noon. Lakaw lo gani wala ko motor, iya magibira. Taya na ay. No. Sakyan ni.